Davao City Mayor Rodrigo Duterte miapila sa New People's Army og ceasefire atol sa 2015 palarong pambansa sa Tagum City. Si Grace Ann Gonzalez sa report. Davao City Mayor Rodrigo Duterte miapila sa New People's Army og ceasefire atol sa 2015 palarong pambansa sa Tagum City. 15,000 ka mga atleta gikan sa mokabat 17 ka mga rehiyon sa Pilipinas ang gikatakdang motambong sa maong kalihukan. Sa iyang panawagan, si Duterte nagkanayon sa NPA nga mopalayo og dili makikingkwentro sa mga sundalo tungod kay maapektuhan niya mga batang partisipante. Gipasalig sab ni Duterte nga ipatangkap ang mga sundalo sa kapulisan sa mga lugar sa syudad lakip na sa mga checkpoints alang sa seguridad. Ang mga aktibidad magsugod sa Mayo 3 ug matapos sa Mayo 9. Grace Ann Gonzalez, Norso Mascom Intern, alang sa Sunstar Pilipinas.